Hi mga kaangang. Today's episode, maghimo ko og creamy maha blanca. Mao ni ako ang ingredients, duha ni ka lubi. Nya kung unsa kadaghan na ang imuhang lubi, mao sa dibutang ang tubig. And kernel corn, condensed duha, cream cornstarch 400 grams, and evaporada cow bean. Mga baratohon ra ni guys, pero lami gyapon siya. Watch and learn. Charot. I-mix ra nimo ang tanan nga ingredients except sa mani og cheese. Butang nimo ang mani og cheese, inig human na og loto. Toppings na siya. Human ako og mix tanan. Dali ra ni mga kaang ha. I-mix ra nimo tanan ingredients. Human. Itak-ang nimo karahay until mastiki. Then kaboton siya nimo. Na. Human na to. Maura. Ay, nanira siya guys. Imo siyang kaboton until mastiki. Nanara ang atong procedure sa atong creamy maha blanca. Okay, mga kaang dara nga mo ako ang finished product. Creamy maha blanca. Ako ni gamit og sugar ani ha, puro ra ni milk. Unya na ibutang yung topping so dili na init or kamo ray mag-igo. Okay. Bye.